awiton mga igsoon kining awit na guluhan panahon na karon. Amo na yung giawit pirmi igsoon panahon ni magwali mi. Paman ako si kapaglaom Charlie Ranes. Apan tuwa na siya speakers nga ko ano. Samtang may panahon pa mamauli na kita sa gingharian niya. Si Jesus ang nagmahal kanino, wala na'y gitna susama kaniya. Samtang dinhipasya sa kalibutan nga napuno sa kagulanan. Panahon na karon nga imong baguhon ang kinabuhing mapatuyan. Ayaw sige ang mga sundan ang sugo niya, nanuktok siya sa imong kasing-kasing. Si Jesus ang nagmahal kanimo, wala na'y gugma susama kaniya. Samtang dinhipasya sa kalibutan nga napuno sa kagulanan. Si Jesus ang nagmahal kanimo, wala na'y gugma susama kaniya. Samtang dinhipasya sa kalibutan nga napuno sa kagulanan. Sa kalibutan nga napuno sa kagulanan. Mga kaigsunan, hilakan ta sa Ginoo, no? Samtang din sa siyuta iya tang gilakan tungod sa kabililhon nimo ug nako. Mao na mga kaigsunan nga panahon na gyud kini sa pagsubmitar nato sa atong kinabuhi sa Ginoo apan tungod sa daghan kayo nga mga pamaagi sa yawa nga kita maluya. Mga pagsulay grabe mga kaigsunan, no? Tulo ra gyud kabuk USB akong gidala mga igsuon karon nga Congress. Ang halin na to, ako rin yung giruling-ruling. Tungod ko ako magdahom nga makakuanta din makapromota din sa gawas. Dito sa gawas, ako magdahom mga kaisunan. Kaya medyo lisod naman yun nga makakuan gon. No? Pero sige lang. Importante nga naka-promote me dito. O niya naka-awit raputa din karon nga gabi, sa katapos ng gabi.